Andam ko nga mahimo ni mong papa. Andam kong mga sawa sa imong mama. Bahala nag. Single mom na. Okay ra ba? Okay ra ba? Okay ra? Miss, lingaw man imong bata, miss. Di man mo sugot, miss. Fresh ramang good kay ka. Hinay-hinay lang ba? Kung ako'y papiliun sa dalaga og single mama. Swoop, swoop. Siyempre, adto jud ko sa dalaga kay ako ang first time nga makabuak sa iyang gidaladala. First blood. Kay kung adto ko sa single mama, grabe kawangwang na ang iya ha. Pero, kasagaran karon sa mga dalaga, gipang ana-ana na ra ba? Pastilan! Kung makatsamba ta og dalaga nga wangwang na, pagkadi malasa. May pag-adto na lang ko sa single mama. Bahalag wangwang, at least so anay hasol ba? Mudritso na lang kog sugo sa anak niya. Kay kung traadto ko sa dalaga, na! Matagba pa kog padako sa anak. Pampers gatas, laba, magpulaw pa, gabi abot kadlawon, maskang kapuya. Nak? Unsa may gusto nimo ikadako nimo, nak? Magbabairo man. Magbabairo? Diyos ko. Kay? Para makabalas ko sa nagbuntis nimo. Para makabalos ka sa pagbuntis nako? Hala, Diyos ko. Ayaw, anadong. Bad baya, anadong. LF single mama! LF single mama! Kanang may bata ba? Kalaw-kaw! Kani murag, single mama gyud ni ba? Okay, wa man say kuyog nga bana. Siya ra man na og kanang anak niya. Murag mo na yung right time ba with the right person, with the right bakti niya. Kumbaga, bigal na siya ba? Karon ka. Kau nog maayo dong ha, para mutubo ka dong ha. Ayog suhid ni papa nimo ha. Very good, oy. Ka-cute sa bata. Ka-cute sa bata. Uy. Ay, miss. Anga, oy. Nakita mo dito sa atbang ba? Ninduol jud ko dire kay nakyutan man ko ani mong bata, miss. Isa ngalan ni mo dong? Gabriel. Hala, Gabriel ngalan ani, miss? Ka-cute. Uy. Medyo. Di gyud medyo, miss. Cute gyud siya, miss. Oh? Liwat kay siya nimo og pamanit o puti niya, miss. Pero ang iyahang nawong, murag wala man naliwat nimo, murag. Siguro to ani si imong bana naliwat ba? Oo, liwat man gid ni sa siyang papa. Pero wala man ko'y bana. Susato pa. Single mom di ay ka. Nga, uy. Gisayangan na dyan ka atong tawhana ba? Buanga atong papa ni mo dong sa. Pero, by the way, miss, kisa di mo ngalan? Scarty, oh. Just di ay. Anthony day, Anthony. Nice to meet you. Adong Gab, kanang, namina man dyan ka dong Gab. Kanang, andam ko nga mahimo ni mong papa. Andam kong mga sawa sa imong mama. Bahala nag. Single mom na. Okay ra ba? Okay ra? Miss, lingaw man imong bata, miss. Di man mo sugot, miss. Fresh ramang good kay ka. Hinay-hinay lang ba? Bawa ni. Sige na dong Gab, sugot na dong Gab. Bawa ni, di man mo sugot. Nganong dili man ka masugot dong? Ito man siya. Ati man ka. Susato pa? Dili man mo bagay. Emotional, damn it! Ako ikaw ay akin. Totoo sa kita na. Ayan, eh. Ngunit ang ikay akin. Ilan? Balik na tama.